Okay. Hapit na putol. Luyam sa taan di ay. Ya. Sa taan. Meanwhile, grabe kapuya. Balihon sa nako mga tugsok kay yun ani gining kuan lisod sa gining mga buhaton sa mga karaan di ay. Di ma basta-basta. Gawas nga gahi kayo. Nah, pa na ang sundang mga katugsok. Kayo ng sundang. Gani, gamay ra. Okay. Sad. Muram tag nangaot anik. Ang mina ni tutong tugsok. Lalim. Relaksa. Gitawag mo ni siya og ang puluanon sa imuhang galamiton sa mga karaan. Ako rin siyang gisunod. Ang tawag aning puluanon sa ako ang sundang mao ni siya ay gamot sa mingo prot. Bungot sa ok-ok mo tong. Okay. Oops. Nahuman na. Pungan ang gahi pa man ni. Napaguro ni gamot lain. Gahi lagi kayo pa. Mga itag rescue. Rescue. Mga ikog rescue sa ko ang ate. Ate! Ate! Ari na ng putaw di ate be. Kanang dako. Kanang lapad na lapad. Nga ikog rescue sa kong ate mga katugsok. Oh! Kana! Kana imong gunitan. Rescue din akong may akong niabot ang rescue mga katugsok. Grabing hiya. Dara, mo ni rescue ari. Kuha ng oo mga katugsok. Dimdagin. Yes! Sulbat again. Mao ni siya ay puluanon. Pwede sa inyo ipitik. Tugsok, nakuha naman ako no. Unya, human, ako ni siyang ipuan. Kuhaong sa kuning sungay-sungay ani kay masabot man. Oh. Nakuha lang usa ka sungay. Kirin lang usa ka sungay gamay.
Okay. Ako sa ni siyang dali ni unti kay ato ning trabahoon. May na ni kato ang akong gisugo mga katugsok. Mao to ang ako ang gitawag og ate nako mura ang akong maguwang pero ako tong anak. Kay laki naman ko ron mga katugsok kay ikaw nga amahan ikaw naman mutahod sa mong anak. Pero istorya na siya. Di mahimo nga ang kanang pagtahod sa tong anak mao na siya gitawag og pagmahal nga wa joy katugkaran o wa joy katapusan hantod sa imong lubnganan. Tinuod na mga katugsok kinsa kato mga anak nga tahod mo sa inyong mga ginikanan ang ginikanan sa nitahod sa usa ka anak mao na siya pagmahal sa way katapusan o way sinugna hantod sa imuhang lubnganan. Okay mga katugsok tuam to no ako am to gisugo to ako ang kamagwang ano ako sa ning hinayag tigbas kay haron nga makahibaw mo unsaon ko ni. Pero di bali, importante nga buutan, liwat samahan. Napoy usa na kong now, si in tugsok ko. Gasuroy-suroy. Hawa diha in tugsok kay maigo ka sa sundang. Okay. Plaster na mga katugsok. Ang ako ani paghansak na lang sa puluan. Puluan ate. Kuha to ate. Kay haron makita nila kung saon ako ni pagtrabaho. Okay mga katugsok no. Mauna ni. Bungot sa ok. Okay. Mauna ni siya no, prestada no. Subscribers o followers nga karong adlaw i-set out mo tanan. Dili ingon tanan. Pero dili gi mo magmahay. Sa tanan jud ako mga subscribers o followers. Ipa-set out mo ani sa lidahan ako ang puluan sa sundang ni Tutong Tugsok. Ang gipuan gamot sa Mingo Fruit. Bongot sa okay. Okay. Set out day ko diha ni Marlon sa Bohol. Okay, daghang salamat nimo dong Marlon. Nagsubaybay siya sa ako ang channel. Tusok set out ka dong Marlon sa Bohol. Ingon man ni set out ko ni Jima Toren from Lemere, Batangas. Okay, daghang salamat mo ma'am Jima. Daghang salamat. Set out ko diha ni Ariel Dayhop. Okay, daghang salamat nimo day Ariel. Shout out ko diha ni Malaw Valeria. Malo Valeria from Pasay. Daghang salamat nimo ma'am. Pasay City. Shout out day ko diha ni Mix Rapido TV. Liwatas ko nga rapido. Sa kondonyor na Dara kondonyor ras dool. Daghang salamat nimo sad sa imong channel. Na mga subscribers nasa siya channel na no, si Max Rapido TV. Kamo na ibahala sad sa iyahan channel mga katugsok. Shout out ko diha ni Glariana Vlog. Shout out ko nimo dahil nasa gyapon si vlog mga katugsok. Kamo na ibahala pod. Shout out ko diha ni kining daka sa yata grado college labor ta. Okay. Shout out ko diha ni Boy Talaw Vlog. Nasa gyapon siya kuan si Boy Talaw Vlog. Na siya channel mga katugsok kamo na ibala. Shout out na ko siya. Shout out ko diha ni Tonyo Linggo taga Ormoc City. Okay, layo kayo siya no. Daghang salamat nimo pagsubaybay boss. Ay akong salida Tutong Tugsok TV ingon man sa mga men. Janwa Mix TV Tres Bukak. Okay. Set out ko diha ni
Bagwak TV. Oh, nasa siya di po channel day TV. Bagwak daw sa buybay ka po na siya usa ka supporter. Shout out ko diha ni Jam Balasabas. Okay, daghang kayong salamat kani boss. Shout out ko diha ni Lars ke vlog. Okay, nasa siya vlog mga katugsok ha. Kamo na bala. Mga followers o subscribers. Shout out ko diha ni Area Lainia Vlogs. Okay. Daghan kayong salamat kaninyo sa nagsubaybay sama sa nako nga vloggers. Napasad ako ang suporta kamo na bahala sa ako ang channel mga katugsok. Og ingon man sa akong gipansin out nga naa sa mga channel. Labi na gyud sa mo ayo sa ninyo kalimte sa akong channel Tutong Tugsok TV. Ingon man sa mo ako ang main, amo ang main day tulo sa Janwa Mix TV Tres Buhakak og sa akong kauban nga si Katbin TV. Aw si Tulits Jinglits Tulits TV og Alimukoy Tres Buhakak og nasa channel ay shout out nako ako ang pagumangkon si Katbin TV. Okay, shout out niya ka portion ni Mimim Mamam. Yawa nga na Mimim Mamam, shout out. Daghang kay salamat nimo ma'am. Mimim. Sa ako ang pagsuporta sa akong channel Janwa Mix TV Tres Buhakak. Shout out ko diha ni Mario Castañares. Shout out nagsuporta sad siya sa Tutong Tugsok TV ingon man sa kang Janwa Mix TV Tres Buhakak sa amo mga kauban sa daghan kay salamat katong wa na ko ma-shout out niya ako ang mga subscribers, followers sa akong channel. I-shout out mo ay mo tanan, ay mo kamahay. Shout out ko diha tanan ninyo mga subscribers, followers og akong tanan gyud nagsuporta sa akong ang channel og wala sad may daghan kay salamat. Ako di ay si Tutong Tugsok.